Kanyang laki din! Oh, anya pare David. Nalpasin ti kapas yaw. Kalkalpas na pare. Ay, nabambanugak. Ay, nalpas ko mo tinalinisan niya bang gagaw. Mabalinak man ang ngagmula pare. Ayan na nga dyan lamisaan nyo di terror pare. Ay, inyo na gana ni misis ko pare. Apay aya. Siga di mo damagang pailaan. Ne. Hanya dito nakabulsa di tali ko ng pare. Ipakita man lang. Ah, kunak tumay. Ara. Sapay dua. Gasamban. Ingka kitilaan ng dyan lamisaan pare. Taaginom tamaray. Ay, wala pare. Ahagas ti bambanaw. Nagtagsanan dito yung alamisaan. Apay tumang amin ngayon. Unag ni bakit? Ah, Apay, an-anwam day talamisaan. ay, isublik pa lang di tarawar bakit? Dito'y na day tatapagbasbasahan lagi ti ubing. Apay nga irwar mo. Irwar ko nga raw. Apay nga road. Basta irwar ko ah. Addan sa manan day ta kumparim ang mga awis kan nga ginuman niya. Di magas lang ni pare David. Adda manan awit na nga arak kapag sangwan nyo. Anya laki din na yan, di bakit? Isu nga ron nga nyo nagkuday ta alamisaan. Tapno saan kayo nga ginom? Sa ita isublim manan. Iyon nagkunto mo lang. Isang kakading agong uy. Tad adda nga umad. Ado na kita kurit tarupam. Isukot aka gurgurak day ta kumparim. Dakas ti impluensya na kan ka. Ay di sing di ayat. Ngayon daton ko biyag ko. Ay na. Oh, malang de panagkantak pare. Mayat mo basite na pare. Pare, itabi nga daglabas-labas dito abay ta. Upa day ta pare. Tarakan ni bakit? Tiliwo mo ba? Ah, tapay nga eh. Nagkaboy ka na ipartsyenta na ta pulutanin ta. Addan sa mo, di ba ko dito kusina pare? Awan, di mo ayan nakita rin mo rita. Nakita na ta nga gininom. Ay way, napanmanan nakichismis na dyan dita kantina. Iso nga itatawan. Agluto tayo tipulo na ta. Sige pare. Arigla daw. Di mo kunaan nga umay kamot makichismis, mare. Ay saan mare? Mapanak di tabalay dananang ko. Bagbaga aman mo't nilakay mo. Tapay mare. Kat no adamanan ni Jibalay me. Anya. Anya nga itar aramidin na ijay. Inawis naman ang anilakay kong aginumdan. No birbiro kag mare. Adda Jibalay me. Adda awit na nga arak. Ay, mangibabain at talaga day tatao. Bagbagaam. Tasaan na nga awis-awisan nilakay kong agbartak ah. Jacket ama ipada nilakay ko kinilakay mo amang Marta. Kalkalpas ko ang nagtaop iti bagas. Apay aya. Anang, adda ka di sobra abagasyo. Tapay manan. Kasano, awan nilakay ko. Saan manan ang nagawid? Katidamag ko, makiin-inom manan. Awan bagas me. Naa, kano naglako kayo itinatangyaw? Wen, nanang, nagbiit ang naibos di naglakwan me. Tainin inom amin nilakay ko. Ay, saus, mangirurumun day tatao. Naggagat mo ti kunak. Wen, nagagat ngag trabaho, ngaminalumot ngag bartak. Ah, anya nga iti serbiti kinagaga na, no kastamot amang bartak. Adapay kit din agrek-reklamo ako marik ah. Taaw-awisan ka no nilakay ko nilakay na nga aginumda. Hoy, Pilimon. Agriin ka man? Hoy. Nagluto kayo iti pulutan nga amanukan niya. Ah, ay di ka man nagpabasol dito.
Anya saan? Kat no day tangay o. Ulo, kan karay kay timanok day taada iti manlokong asang sangun nyo. Saan mo ta pinulutan namin ni pare David? Kasan na apulutanan na? Kat kita man. Nakadumog apadam. Nakaturog mo. Gapo iti bartek ni kumpare ka David Oy, pare David. Pare, galing ka. Awanan, saanan amariing. Pagturugan na ngay dayta. Okay, dito ibalayan Awis-awisong tumat ngamin. Saan na siya tinangawais? Isuti, may dito balay. Umay nakadanunan tano ije balay da nga uminom, ungtan ni bakit na. Awan, pare. Kapalag tagawan. Saan ka madanagang ganyak? Kahit makapagnaka dito tambak, pare. Oh, naglaka lang. Kahit saan kan nga itulog. Saanan ko na. Sige. Magawid akon. Pare. Magananat kang arda, pare. Sana ka na partag, pare. Bye-bye, pare. Sige, pare. Oh, apay nanang. Ay na, jay artek ng asawam. Nakita da kano anatin nag-ijay tambak. Ha? Gapoy ti bartek na, saan ang makatakder. Ijay nan anaturaw. Ay, unay matanda dyan tao. Hala, ingkayaway. Una nang, talagang awan babay na. Sige nanang tay nakiyaway. Abe, pagdigusan nakit ka digdigos ka. Nagdigos ka itipita. Apay, di mo maangot day tabagim? Na. Nabanglo ako mo da. Kakit din agdigos. Tano saan? Dito'y kanruar amaturong. Madi mo dati kasta bakit? Masyan ka kadigan niya ang asawa. Agbantayak analaing dito'y balay. No sumungsungad pa'y laang dayja akong parim. Pagawidak adagos. Unay kamot na ya. Di mo mararamidin dahi ta itipada matawa. Bakit? Apay ko maasaan? Kat madigayam ti impluensya kan ka. Man, ano ko man, aginom kami. Kat lip-lip pasin mi mati trabaho may. Tila parpartsin nyo apulutan nyo. Manok ti karuba dahi jay. Saan aja tarakin ta? Anya amanok ti kaaruba. Kunam siguro no jak mabigbig ti sipit na anya. Bangking ti sipi na. Iso dahi jay, manok ti karuba. Dahi ta ka ngamin timbati pa lang ni pare David mo jay ulo. No pinulutan na ko maamin, di awang ko maibidin siya. Awan ti aginom dito'y balay. Iso aray to ilami sana pagin inuman nyo, ibagkat ko manan ni Jonag. Ilan sakon, tapno saan mon ang mairwar. Baknang tayo kumaitan. Naipatarimaan tayo kumanday to'y balay. At damad kumalugan tayo no saan ka nga artek. Lalaki, di nakitudo-tudo. Bakit makuwam tamatak? Ha? Mano atawon kan nga agtaltalon, David? Sipod bumarito ka. Iso nga mok tagtrabaho iti taltalon. Ang aging gaitang, kita man ti panagbiag tayo. Anya pa'y ayat sa pulang bakit? Kaya't kumat ati makaraman iti naginawa a panagbiag. Taysang antayo nga agkurkurang iti makan. Ay na mababain akong amapan umut-utang kininanang ko. Apay nga minamapan ko umutang kininanang mo. Kat nag-imot da dya bakit? Naglaing pengagsao. Kat sa dino kumangay ti pagutangak iti kanan tayo. Nagkatutita nga tersina. Napindak amin idan anagutangan, David. Mabainak pa yun alumabas, tadyak nakabaybayad iti utang ko. Kit papuskulum ati rupang bakit? Kastamot at talaga ti agbyag.
Pinus ko lang tirupa. Nya laki din. Pare! Yoo! Pare! Ay awan ni kumparem ditoy. Ada na pa na, pare. Wan, ada na panan na. Ay, sayang. Awisik ko mga ginom kami. Saan mo man nga umay awis-awisan ni kumparem nga ginom si ka? Apay, bawalan, mare. Ay sakti mangi parparet. Apay nga iparit mo. Ay basta iparit ko nga raw di nga gawid kan. No kayat mo ti aginom ka amay may sam. Sino nga ingatan kaya bak nga kaduwak nga ginom. Turo man dito. Psst! Ni. Dajay. Hadag sit kanyak. Pare Dabay. Pare. Ay. Di na but gano sino ka man naman nagdakdagas ha. Sana ka mabutan ka. Siyak da ito'y pare. Yeski ka man. Si ka magam na sa paray. Kung na sino. Kaiso man. Nya, aginom ta na. Kano naggapuwak ni balayaw. Ni mo, misis mo tinakasarita. Kunana asaan ka kan nga aginom. Kuna na lang mo taday ta pare. Baray, no saan ta mabalin nga aginom iya balayaw. Paginumantan nga eh. Ay, sigaman pare. Amukon. Ije kalkala pa akon pare. Ay, may mayat ba na pare. Awan istorbo jay. Saan pa yan alpas nga mabalinin na paginuman ta? Minta nga rin pare. Amo ko, no apay nga imay ka dito'y balay. Amo yun, nanang. Wan, awan manen ka ninyo. Wan nga rod, nanang. Ay na, bagbagaam di asawam. Di na kumat natadengdenggan. Anya ngay mati kanan mikin ni tatang yo. No dawat-dawatin nyo mati bagas may. Ay nanang, mababae na katalagan. Ibagam iti asawam nga artek, nga isardeng nanti aginom, tapnusan kayaw nga grigat pay. Birbiro kak man nga tan iti dayja tao. Kumare, papanam? Ay namare, birbiro kak nilakay ko. Adda ka diti tabalay yo. Ay agpadpadatan nga agbirbiro. Awan mo't nilakay mo? Diyak amo nga rin no sa dino tinapanan na. Ay na, amang no inawis manin nilakay ko Nilaptak kami nilakay ko asumurot kinilakay mo. Kadne, panagkunak, nagsinarak da. Ay na, pangbirukan tangay kadakwada, mare. Apay nga pare. Puro madante makita na. Wan nga rod pare, mas dawa mo. Ada lawag pare. Makitkitam day ta lawag. Ay, wan pare. Anya nga tate ka na sa undata. Agin inom talang ita adatan dito. Ay, pare. Langit sama tin dito ayan ta. Apay nga data dito pare. Kaya nakatiasawin na nataytan. Ay, saan ko mamala pare? Nagbabasit pa kita anak ko. Ay, pagpadatan na pare. Saan ta ba yung mabari na bata pare? Saan pa eh? Ay, isublida kami jay lubong dagiti nabiyag. Ay, lakay ko aya. Apaya natay kamutan.
Saan pa yan na ipatarimaan di balay? Kung saan tayo pa yan nakasaka? Bakit? Natay asasawa, Mike. Ha? Si bibiyag ka lakay? O nakunoy jay kami langit kin kumpare. Kaya't mo asawan? Natay kayo at talaga? Bakit? Agbalbaliwakan. Isarteng ko na gano'n. Milagro! Diyak pa kaya Timotay, bakit? Diyak pa kaya Timotay, panay langit, bakit? Ay nadyak man ang mo, kumare. Kalpasan anaginom nila kay ko kani kumpare iti kalkalapaw mi. Nagkarimot din asaan nga aginom. Kastamot anila kay ko, kumare. Apay nga ta? Saan ka na mas daaw, mare? Agragsak takit di, ta nagbalbaliwan dagiti asawa ta. Siguro, ada nakita da nga anghel. Jak man amo, ta saan damot akayat nga ibaga no anya di nakita da. Ay, naksayanan ti mamartak dito yung lugar tayo, kumare. Ay, testingak man gayam nila kay ko, no talagamot laeng ang nagbalbaliwan. Bakit? Naisaganam ka din, ye balunak, ije banggag. Ne, damot arak ka nakaparabaw dito lamisahan. At dapat basunan. Ne. Kanya nga dito yung nakaluluban dito. Kita mo. Ah. He. Adobo mo't akar ni ti manok. Ne. Kanya ti kaya't nasa unday ito. Hinikanak nga tani bakit ko iti arak nga inumag. Kan pulutan. Nagmayada na kastoy. Ay, kaslaon pa'y tao dito balay Nagsingpitan ni bakit ko. Naimbat tiyanak iti arak nga inumag. Nas ka ng panak iti taltalon. Aginumak man, wano saan. Diyan nga itabed. Agpanunot ka na. Manumot ten abulan asaan ka nakaramraman iti arak. Mapanak iti ni bangkag. Alahag da ito'y karne ti manok ta balunag. Na ito'y arak, baybay akon dito'y, ibatik. Diya akon kaya to subyanan ti bisyo pinanawak. Ayan lang nga pagbalunag. O, lakay, anya ti birbiro kam? Diya pagbalunag man bakit tamapanak kon di bangkag. Saan ka nga aginom? Kuno yung gatangan ka iti arak. Oho, sayang lang ti kwarta. Nagkunakin ka nga ginumak. Insarting kung dahi bisyo ka. Ay kit nasaya at ano kasta? Bakit? Tistingin nak siguro niya. Nadlaw mo? Anya lalaki din na niya bakit? Kahit ko mabaliwan ti biyag tayong. Iso nga isarding kung ti ginom. Kunak lang aruking ka, balbaliwa kang ba? Ay kat pumaknang tayon iti mabit no kasta na kay. Makaurnong tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.